Radio Kambana Live Report. Ikawalo nga novena, bisa sa pagilid sa mga payag nagpainumdum sa pagsalig sa Ginoo aron nga makasabot sa iyang kabubuton. Diya sa makanunayon nga pagampo sa Ginoo, dili nato mausabang hunahuna sa Ginoo apan ang atong kaugalingon ang mag-usab nga makasabot sa kabubuton sa Dios. Yan ang giyatagan nga pagtagad ni Reverend Father Sir Maynard Pangilinan ang nimong homily sa ikawalo nga novena bisa nga mao'y naghatag og pagpahinumdum ilabi na sa pagsabot sa kabubuton sa Diyos. Kaghapon ang nanguna na himong Mass Presider mao si Reverend Father Mario Magkadam nga managsamang gikan kini sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus sa Banyadero uban sa magkaparian sa Archdiocese sa Ozamis. Gihatagan og pagtagad ni Father Pangilinan nga base sa Ebanghelyo kaghapon nga nagpahinumdum sa pakigrelasyon sa langitong Amahan. Bisan nga wala pa nato gipangayo apan gihatag na sa Ginoo. Dugang panining sa makanunayon nga pagampo kung kanunay manuktok kag punay nga pangayo sa Ginoo nga nagpasabot kanunay lig-on nga pundasyon sa Ginoo kay dili man layo nga naa ang pakigsuod ngadto sa Ginoo sa matag usa nga mampuon kay ang Dios sa sayon man sa unsay makaayog makalipay kanato busa ang pagampo sama sa Santos Rosario alang ka Father Pangilinan nagpakita kini sa makanunayon nga pagampo nga naghatag og lig-on nga pundasyon sa Ginoo. Pangayo kamo kay kamo paghatagan, panuktok kamo kay kamo pag-ablihan o pangita kamo kay kamo paghatagan. Kini ang gitagang pagtagad ni Father Pangilinan nga ang tanan nga makahatag og kaayo sa matag usa ihatag gayon kini sa langitong Amahan nga tinuod nga makalipay apan kun dili kini haob kanato dili kini ihatag sa matag usa. Gipasabot usab ni Father Pangilinan nga ang tulo ka paagi sa pagtubag sa Ginoo kanato ang pagtubag nga gihatag sa atong gipangayo. Una, ang paagi nga wala ihatag sa Ginoo kay dili pa kita andam o dili panahon nga ihatag sa mga gipangayo diya sa pagampo. Ug dugang pa dinhi nga ang paagi usab kun dili haom alang kanato dili gid kini ihatag sa Dios. Sa lig-on usab nga pundasyon sa Ginoo aron mahimong lig-on ang pagsalig sa Ginoo aron makasabot sa kabubuton sa Dios diha sa Ginoo kay siyaman sa paagis pagampo dili nato mausab ang hunahuna sa Ginoo kundi kita ang mag-usab. Kami dawat sa unsay gihatag sa Dios nga kinasing-kasing nga pagdawat. Sa katapusan, naghihatag usab nga pagtulun-an ni Father Sir Maynard Pangilinan nga nagpahinumdum base sa Ebanghelyo kagapon nga Ginoo mihatag gayon sa iyang grasya alang kanato nga maghatag og kaayuhan pinagi sa panabang sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta kay paagi kini sa pagampo nga paghatag og magkapasuod ngadto sa langitong Amahan. Ani ang tibig kamay payag ni Reverend Father Sir Maynard Pangilinan nga may homily sa gipahigayon nga ikawalo nga novena misa sa pangilid sa mga payag nga gipahigayon diha sa Archdiocese Marian Shrine sa Birhen sa Kuta. Tama sa kong giingon sa unahan kining atong pagpakigrelasyon sa Ginoo dinha sa pundasyon sa pagkamakanunayon sa pagampo, pagpangayo, nagtabang kanato aron kita mas mulig-on ang atong pagsalig sa kabubuton sa Dios. Ang tumong sa atong mga pagampo dili man aron makaingon ta nga gamhanan gyud ay ko ug kulba hinam gyud ko kay ang akong gipangayo sa Ginoo matuman man ug makapataas sa atong kaugalingon mahimo tang garbuso ug taas ang panlantaw sa atong kaugalingon dili. Pero ang tumong di ay sa atong pagkamakanunayon sa pagampo, pagpangayo sa Ginoo aron makasabot kita sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Matud pa sa usa ka panultihon, when we pray, we do not change the mind of God, but in the process, we are the ones being changed. Di na sa itong pag-ampo, dili ta makausab sa plano sa Ginoo kay gihanay na sa Ginoo ang kabubuton niya. Pero dinha sa itong pag-ampo, pagpakigsuod, pagpangayo, kita di ay ang nausab. Dunay transformation sa atong kinabuhi. Kanay bitaw ang timailhan nga nituo na gyud ta og lig-on ang atong pagsalig. Kini bitaw wala na tay reklamo ug wala na tay demand sa Ginoo. Kung unsay ihatag sa Ginoo sumala sa iyang kabubuton dawaton nato ni nga gaan sa atong kasing-kasing kay nagasalig ta nga ang atong Amahan sa langit naghatag sa kung unsay maayo alang kanato. Karon na ba na ang ikasiyam nga novena misa sa pangilin sa mga payag busa gidapit kanunay mga batuon na bina sa pagtambong alas 3:45 ang sinakulo novena alas 5:15 ang novena misa sa pangilin sa mga payag. Ginasig ang mga batuon gikan sa San Lorenzo Ruiz ang community sa Chinese Filipino
community diha sa maong parokya nga moapil alang sa pagpaygayon sa maong kasiyam na nga novena misa o man ang pagpaygayon sa mga matuod gikan mismo sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Osamis o man ang gikan sa mga matuod sa Tinago nga gidasig nga moapil sa maong novena ikasiyam na nga novena misa sa pangilin sa mga payag. Ang una-unya sa novena misa ikasiyam nga novena misa mao si Reverend Father El Momelo uban sa mga matuon uban sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis gamutabong sa naisgutan nga pagpangandam alang sa kasulugan ug mga adlaw na ang kasulugan sa pangilin sa mga payag o mga adlaw ang misa konselebrada ipahigayon kini alas 9 antag na sa buntag uban sa Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis Archbishop Martin Sarmento Habawa D.D. Gawas niya na doon sa Santos nga misa sa alas 6 sa buntag ang alas 9 nga misa konselebrada uban sa Arsobispo ug mga kaparian o alas 5 sa hapon alang dadto mga matuod sama nga makatambong alang sa pagpaygayon sa pangilin sa mga payag. Human sa misa konselebrada ano daw sa kalihukan drama nga mismo diha ipaygayon sa Wellness Park nga makahatag sarang kalingawan ngadto sa mga matuon uban sa pagtambong labi na mga matuon gikan mismo sa mga parokya gikan sa mga nagkaniyang parokya sa Archdiocese sa Osamis gikan sa Don Victoriano padulong na kini sa Concepcion Misamis Occidental nga mga matuon nga gikatagdang motambong ugma sa adlaw mismo sa kasulugan sa pangilin sa mga payag. Alang sa DX, din si Manager Kampala, ang radyo si W8 Manuel Ronquillo Jr. Dadag sa Nagbayan. Radio Kambana Live Report.